Lisod kayo tugkaron ang kabubuton sa Ginoo, mga igsuon, labi na gyud sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon dinhis kalibutan. Nganuman kay bisan tuod ang mga Hudiyo, ang mga Pariseo, mga Israelita in general, nagpaabot sa Mesiyas nga matao, pero wa sila mag-expect nga ang Mesiyas nga mao si Hesukristo matao sa paagi nga yano kayo. Unya, sa dihang nanulti na siya, nagpadayag na siya siyang kaugalingon, iyang gipadayag ang kamatuoran nga wa gyud sa tawhanong panabot, wa gyud maigo sa iyang kahimtang. Nang litan moingon siya, anakos Ginoo. Pero naman si Papa ug Mama, si Jose ug si Maria. Kita man sila pagkatao niya, kita sila pagkamabdos ni Maria, kay silingan man sila. Ningon siya, ako mao ang manluluwas. Wa magi siya ka eskwela, kay perting pobriha, siya nanoy manluluwas. Mura bag wa maigo ba? Ni samot pag yung naingon siya nga, wa gani matao si Abraham, ako mauna. Samot na gyud kalisod. Parehara na sa usa ka asawa ba nga ang bana gi-accuse og kanini ang nangabit niya, ang bana mo ingon di lagi na tinuod, pero hastang babae niingon kabit ko niya ang bana mo ingon ay di lagi na tinuod. Kamo mga asawa mo tuo mo niya, ang mga tao mo ingon kabit lagi na niya ang babae ng kabit lagi ko niya ang bana ni mo ingon di lagi na tinuod, ako'y tuhoy. Saman mo tuo mo. Daghan na kaing tao ba naka-observe o nakapamatuod, nakabit yun siya. Ang imong bana ra gyud mo bugtong tao nga niingon ay kuan lagi, di lagi na tinuod, tuhoy ko. Saman tuo mo, nanay mga pictures, nanay mga ilang text messages, inana, saman mo tuo mo, yung di lagi na nako kabit. Oh, lisod kay tuhuan. Mao na ang pagtuo lahi sa rason. Mo gani atong timan-an, ang faith is different from reason. It is higher knowledge. Pag ibutang man natog knowledge, it is higher knowledge. Gitawag na siya og wisdom. Mo na diri sa atong kaning unang pagbasa, si Abraham dili sayon ang iyang nadawat nga saad sa Ginoo. Di na tumaabot sa iyang rason nga niingon ang Ginoo sa iya ng katiguangon ba, niingon ang Ginoo, mga nakagdaghan kaayo nga ang uban nimong mga anak mahimong mga hari, nya kining yuta nga karon usa ka kalangyaw mahimo ning imo tanan. Nya sa iyang katiguangon mga 80 na kapin, hapit na mo 90 tingali pagsaad sa Ginoo ani. Ang iyang edad kinsa pa man, nya wa gi anak, nya ang iyang asawa 7 ka tuig rasad iyang pagkamanghod, so hapit na sad tumo 90. Kinsa pa mang huna-hunaa sa tao nga motuo ana. Mao na nga di pakita ni Abraham nga nahimo gid siyang tinuod nga amahan tungod sa iyang pagtuo. Mituo siya, perte yun niyang pagkahimo ang amahan. Muna, ang pagtuo di ay mao ang atong pagdawat sa pulong sa Dios nga way reklamo. Ayaw na pagsigig analyze sa pulong sa Dios. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Og kung isulti na gani nas Ginoo, din agi na mahitabo nga dili matuman.
kung unsaon pagtuman, di na lang taana mag-apil-apil. Ang ato na lang, mutuman lang gid taon sa iyang isulti. Mabita na dinis atong parokya, unsa may angay natong tumanon. Unsa man? Sige ra gid palit og slot. Kada palit nimong slot, mag-anam sa katuman ang planos Ginoo sa atong parokya. Kung ingon ana pa lang ang ato sang buhaton sa atong nasod, ang ato mga government officials, magsigig tuman sa sugos Ginoo, dili na magsigig hunahuna silang kaugalingong kayuhan, pagkaninduta unta. Galing lang karon ang ilang hunahunahon, hasta guan na ko'y kwarta, ma-elected pa baka ko sunod nga kuan mo naron daghan kay mga balimbing, daghan kay sa una, supporter aring administrasyon sa mga Duterte. Pag-abot na nga ang mga Duterte, wa na dinhi, unya ang nagkupot na, kanina ni ang Marcos administration, daghan sa kaing nibali, inana. Daghan na sad kaayong dili na sad mosulti og unsay kamatuoran. Kay matod pas istorya, tinuod ba ka, gihungit na og malita, kinsa pa'y makasulti anang malita, maduom si mong baba. Sinda ka ng malita, naagoy mga kanang ilang iiay diha, malita pa, awas-awas pang kwarta diris bain tao niya, butangan da yung ikog nga murag buaya, naong murag buaya. Ana ba, mahimong mga buaya, ay kanang buaya basta makapaak ganina di gina mo share, wa na sharing. Ug naa na roy daghan nya karon sad sige na ning kuan ning impeachment og pananglitag di gini ma-impeach nya mudaog gini si BP Sara inig eleksyon pohon sa 2028 anawa ato na lang nang ingnon mangambak na sana ari na sana magsigig baiid ni Sara. Kinsa gani kusog kaayo, ala, baiiran. Og sa tinud-an ay daghan kay nakapahimo sa mga Duterte ay, sa eleksyon atong 2025, daghan. Nakaron na malintong na kunong uban. Hinaot unta dili ta ingon ana. Mahinumdom unta ta sa atong kasabutan sa Ginoo nga magpabilin gid tang matinud-anon sa atong saad sa Ginoo sama ni Abraham. Nga mahimo ra ni kun motuo ta ang Ginoo sad di sa gyud malimot nato. Mo na nga kun mobalintong tas pikas moadto ta sa yawa-yawa tungod las kwarta di sad ta makaikyas sa mata sa Ginoo. Kay naa siya kanunay nagmonitor kanato. Ang ato ra gyung pagtuo mo'y makasulti ani. Pag-ingon sa mga Hudiyo diri, wap agani kay 50. Unya moingon ka nga nakakita na ka ni Abraham. Saon man yun nga, mao man ay kamatuoran, di man na makita sa tong mata. Ginoo ray makapadayag ni ana. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ipadangat nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa Dios uban sa buhi nga pagtuo. Masaligon kitang moingon, Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga ang gingharian sa Dios maanaa sulod sa kasing-kasing nila nga miilas sa presensya ni Jesus magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga pinaagi ni Jesus makadawat kita sa kusog sa pagpanaw diha sa pagtuo sama sa gibuhat ni Abraham magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga ang atong pagtuo mahimong tataw pinaagi sa lihok ni Jesus diha sa atong kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga ang mga masakiton ug sila nga anaa sa kasamok moila sa presensya ni Kristo nga nagauban kanila sa ilang panaw magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos
magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan. Nga ang mga matuuhong mihalina makadangat sa ilang tunhay nga puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dad-a kami ngadto sa amahan.